Sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kini. Maayong buntag kaninyong tanan. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron kita maandam alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako og dako iyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan mo ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma dili gayud mapakyas. Patalingugi nga among mga pangamuyo, luwasa kami sa katalagman. Hatagi kami sa tanan nga among gikinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari iban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Hinumdumi si Jesucristo nga gibanhaw nga kaliwat ni David. Sumala sa maayong balita nga akong giwali. Nagantos ako ug gigapos gani og kadina sa kama sa usa ka kriminal tungod kay nagwali man ako sa maayong balita. Apan ang pulong sa Dios dili ginapos. Busa giantos ko ang tanan tungod sa piniling katawhan sa Dios. Aron makabaton usab sila sa kaluwasan nga anaa kang Kristo Jesus. Inubanan sa himayang dayon. Matuod gayud ang giingon. Kung namatay kita uban kaniya, mabanhaw usab kita uban kaniya. Kung mulahutay kita, maghari usab kita uban kaniya. Kung ilimod ta siya, ilimod usab kita niya. Kung kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon. Kay matinud-anon man siya. Pahinumdumi niini ang katawhan ug pahimangnui sila atubangan sa Ginoo sa dili pagpakiglantugi bahin ug mga pulong kay dili kini makaayo
kundili makadaot lamang sa namati. Paningkamuti pag-ayo nga ang Diyos mahimuot kanimo. Ingon nga alagad nga walay angay ikaulaw ug nagtudlo sa kamatuuran sa hustong paagi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tudloy ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Tudloy ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Ang imong mga paagi, O Ginoo. Ipahibalukan ako, tudloy ako sa imong mga agianan. Agaka ko diha sa imong kamakaturan, ug tudloi ako. Kay ikaw man ang Dios, nga akong manluluwa. Tudloy ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Mayog mataro ang Ginoo, sa ingon nini ang gipakitaan sa dalan, ang makasasala. Iyang giaga kag mapaubsano ngadto sa katarong. Iyang gitudloan ang mapaubsano sa iyang dalan. Tudloy ako sa imong mga dalan, O Ginoo. Ang tanang mga dalan sa Ginoo, kaluoy ug makanunayon. Kanila nga nagaamping sayang kasabutan ug sayang mga gimbutan. Ang Ginoo makigigala kanila nga mahadlokon kaniya. Ug ang iyang kasabutan alang sa pagtudlo kanila. Tudloy ako Sa imong mga dalan, O O Ginoo. Alleluia, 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 Ang Ginoo maanaa kaninyo. manausap kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Dito'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduceo. Busa miduol siya kaniya og nangutana,
unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan. Mitubag si Jesus mo kini ang labing hinungdanong sugo. Pamati Israel ang Ginoo nga atong Dios, murag yun ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan, o sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Wala na'y sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod niingon kang Hesus, husto ka na magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang mao'y Dios, o nga wala na'y laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglan magmahal sa Dios sa tibok niyang kasing-kasing, sa tibok niyang salabutan, sa tibok niyang kusog. Kinahanglan higugmao niya ang iyang isikataw ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagduman nining duha kasugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran, ug paghatag og uban pang halad ngadto sa Dios. Nakaalingat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag, busa siya miingon kaniya, dili ka halayo sa ginarian sa Dios. Ug wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa duha kasugo ang pinakasayon nga tumanon ang pagmahal sa Ginoo, paghigugma sa pinakasayon. Kuan mo ana mo, tuo mo ana. The easiest part is loving God. The hardest part is loving our neighbor. Dali ra kayo. Ay gugma sa Dios, pili ra pagsigit-sigit, I love you Lord. Tuman sa mga tulumanon sa simbahan, dali ra kayo na. Tambong sa misa, mungumpisal, mo nagitawag halad sinunog, rituals, offerings, sacrifices. Mo na sa mga Hudyo, maato lang ka sa templo, maghalad ka sa pang mananap na sunugon nito, okay na, tapos na. Okay na ang relasyon sa Diyos. Pero si katao, basi nga na sa ta, hinibahon ta, tumanta sa mga tulumanon sa atong simbahan, tumanta sa mga piyesta, tanan-tanan, pero gugma sa itong si katao, zero ta. Di man nga sayop na. Magigugma sa Diyos, pero di ni mo na mapamatud-an kung wala kay gugma sa imong isikataon. Kay kanang duha, usana siya. Di pwede nang bulago ni mo na. Dali ra mahigugma sa Diyos. Paghigugma sa tao ang maot pinakalikosod sa tanan. Burnt offerings. O, ingon tong kanang magtutulo sa balaod eh. Mas maayo ang pagtuman nining duha kasugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran, paghatag uban pang mga halad ngadto sa Dios. Ningon gani kino, wala ko nang hinanglan sa inyong mga halad sinunog, inyong mga rituals. Ang akong gikinanglan, mercy and compassion. I don't need burnt offerings. Ang inyong daghang mga rituals. Ang akong gikinanglan, gugma, kaluoy, ngadto sa imong isikataw. Klaro kayo na. Baka kung malipay sa inyong daghang mga sinunog na mga mananap din na akong kinahanglan,
kaluoy, pagtagad sa inyong sikataw. Klaro kayo na. Kaysa madali kayo ng tumanta sa mga kalihukan, mga piyesta, mga unsa pa rin ng mga selebrasyon, dinagko kayo. Pero pag mahal sa atong sikatao, sa mana, konkreto anak ka nang nasa imong palibot, dili lang ka ng imong mga silingan, dili ka ng imong mga ka-brothers, ka-sisters sa mga religious organizations. Concretely ka nang nasa palibot na askalye, bisang gani mga adik. Bisang ka ng atong mga politicians din na nga, wala yung himo, sigig away, mga plunderers, we also have to love them. Kaya hindi mo na, higumaan yung mga kaaway. Kaaway sa katilingban, kaaway sa nasod, ka ng mga ikasuhan og mga plunders, mga graft and corruption. Mahalong gyapon na sila. So sa pa, mo ato dito, mo gakson, oy, I love you daily. Pray for them. Kita kay nindot kayo ng manglibak ta na kanang magitagaan ng mga warrant of arrest sa ego ra. Kay di man nagugma. Sama, ampo na to, magbag-o siya. Iuli itong iyong gikawat ng bilyon ng mga kwarta. That is how loving. Pray for those who persecute. Pray for those who steal from you. Pray for those who talk about you at the back. Ang gipanglibak ka, gipanghimaraot ka, gidaw-daw ka, you pray for them. Pray for those kanang nasa atong mga nasa kalye ng mga mandilimos diha, kanang mga dili lang ta mag-ampo ng atong mga mahal sa kinabuhi. We pray for everybody. Ang neighbors is everybody. Dili lang ka nang nasuod sa ato. I do not need your sacrifices, your rituals. What I need is compassion and mercy. Kanya, usap pa ka, last siguro nga ang nagsugutan. Dili kalayo sa ginarian sa Dios. Katong na nagtuman, nahibalo, na naminaw sa sugo sa Ginoo, natuman ini siya ang dili layo sa ginarian sa Dios. Duol man ko sa simbahan, Father. Kay suod mi ni Father, Paris Priest. Member ko sa mga religious organization, nag-serve ko sa simbahan. Does it mean duol ka sa ginarian sa Dios? Duol ka sa simbahan. Ang ginarian sa Diyos, amot lang. Okay, usahay. Sa iyo po nga itong pangunahuna. Duol ko sa simbahan kay best friend ni Father, na ako sa nagservisyo ko, kay lektor ko, le minister ko. Duol ba ta sa ginarian sa Ginoo? Kung wala ta mutuman sa iyang sugo, di layo ta sa ginarian sa Ginoo. Kaya sahay, ilaro na ito atong kagulingan. Okay, Diyos doon ako, kada adlaw ko magsimba, magkulawat, kumpisal ko kada simana. Nagservisyo ko, member ko sa religious organization. Fine. Okay man na siya, maayo na siya. Pero, ano na ba tayo pagtagad, kaluoy sa atong isikatao, nasa atong palibot, or tayo pakialam? Mawalagin na atong pahinamduman, no? Kaya we might delude ourselves of being near to the kingdom of God, kay near ta to the church. The church is not equal to the kingdom of God. Although we can reach the kingdom of God through the church, pero dili na siya pareho. Manindog kita, atong ipadayag atong mga pangamuyo nga to sa atong langitong Ama. Magampo kita aging pagpadayag sa atong nga atong gihigugma ang Ginoo atong Dios. Busa masaligon kitang moingon, Ginoo pun kami sa imong gugma.
Ginoo, puna kami sa imong gugma. Nga ang simbahan, dili gayud unta mohunong sa pagsangyaw mahitungod sa paghigugma sa Dios ug sa isig katawo ang kasing-kasing sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Nga dili gayud unta kita malimot sa pagpakitag kaluoy ngadto sa mga kabus, mga pinasagdan ug sa mga biniyaan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Nga ang matag tao atong pakitaag kaayo o pagtahod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa tungang silangan sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pagpakigsangka ilabi na sa mga kahimanang nuklear ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Alang ni adtong mga nagantos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahuseng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Nga pinaagi sa malabong hikap sa Espiritu Santo, mabato na nato ang mas halawong nga kaluoy alang sa mga masakiton ug mga idaran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Nga ang atong mga hinigugma nga mihalin na, dadon ni Kristo ngadto sa iyang tunhayng gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong gugma. Langit, langit nung Amahan, himuha kaming angayan sa imong pagtawag. Ihatag ka namo ang grasya aron mapuy-an namo kining mga sugo sa paghigugma diha sa pulong ug sa buhat. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
mga igsuon pag-ampo kamo aron ng ako ang inyong sakripisyo dawatan nunta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamo, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa among paghala dining mga gasa diha sa imong altar, uban ang pagsalig ug paghigugma, himuha kaming santos diha sa pagpaambit nimo kanamo sa imong kinabuhi. Kini among ipangayo pinagi ni Eucharistia, pasaylo ang among mga sala. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manawsab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Pagpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinagi kaniya. Imo kaming giuli nga nasa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa mataro nga ang tanan mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo. O nga ang imong mga santos magpasinungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. O busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya ug pan mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, ito po sa panihapon, mikuha sa sakalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya ang mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylon. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan na nagtubos ka namo, pinagit sa imong krus, kung pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom
handom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Kristo, naghalad kami kanimo, Amahan. Nining paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod ka imo kami giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Bagampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalalo mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kristo na yun ka sa imong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubutuhan, natagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kanimo. Manaw sa kanimo. Makita ta ang pag-inig sunay. Kalinaw sa tanan, peace sa tanan.
Ini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan. Bulahanang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Aduna pa sa kabutang nga ako nakalimtan. Ang sugo sa pagigugma sa atong isikataw, gibag-o na ni sa Ginoo. Dili ilang ingon sa pagigugma sa imong kaugalingon, kundi ingon nga ako nahigugma kaniyo. Dako kayo nga diferensya. Ang pagigugma nato sa atong isikataw, dili lamang base sa atong gugma sa kaugalingon, kundi base sa gugma sa Ginoo. Gayo or kayo na. Gugma nga andam magsakripisyo, magpakamatay alang sa atong isikataw. Magampo kita. O Ginoo, hatagi kami sa lawas ug dugo sa imong anak, ug data kami pinagi sa imong espiritu sa pagpasinungog kanimo, dili lamang sa among mga ngabil, kundi usab sa among kinabuhi, aron makasulod kami sa imong ginarian. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Naihalad ng Santos kami sa lakat kamo sa kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.